Karon mga kabibo, mag-challenge na sad me. Mauro magoy pinakasayo namong mabuhat challenge, di ba? So mag-challenge me gani unsa to kaniti question unsa tawag ti questionnaire. Unsa may challenge karon? Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter Allah. So mag-challenge me mga kabibo og mga hayop kuno unsay mga first letter niya sa mga hayop unsay kinaunang letra sa mga hayop. Okay mo na? Ana, sige. So may rule na de. Sige, rule. Ron? Rule ari. Kinahanglan dayon mo tubag dayon tas kuan. Ang questionnaire anay mag-kuan. Isa ra ito ba? One word. Isa di ma mo tro ikaduha sa Dili. to. Kinahanglan mo tubag siya then pasunod ta tanan. Then lain na pod ang kuan. Okay, unsay matubag mo ra gito? Oh, mo rin to. Masayok. Bawal balik-balik. Yan. Oscaron na mo dayon lain na pod ha. Dahil sige. na pod nga letter ako Sige. iingon. Sige, start na. Wala kasi yan is 20 nagmikmik. Pwede siya Tagalog or English. Pwede Tagalog ug English. Yun na ra pag iningit da matra bro to kung nga kunan. Basig na litra sa buhaw. Sige. Ah. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter B. Baboy. Check. Kina. Next. Baki. Bawal. Tagalog or English lang. Baka. Ah. Ay, dili. Sige. Letter B. Baw. Ha? Baw. Si Bao. Sige, letter B. Tagalog no? Tagalog or English? Albert. Sakto. Letter B. Hayop. Bako ka. Bear. Sakto. Bear. Mana? Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter M. M. Wala. Taymirin ninyo. Bisaya ko Wala manok. awal. Taymirin ninyo sa luyo. Okay. Nagsisimula sa letter M. Hayop. Malaka. Monkey. Monkey. Okay. Moose. Naman na musa. Di tama padul mo dili kay wala mo doot. Okay. Sige. Letter M. Hayop. Maka. Okay, letter M. 2 3 4 5 Taslom ang ginar. Wala na, lain na po. Wala na, Lakad. last. Okay. Yak ako kinaunan nagalimot ko. Kita tag litra. Sige mo tanaw Sige. na limot ko. Sige. Go. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter S. Sawa. Baka. Ay, sawa. Tagalog ba ng sawa? Dili, no? Ahas. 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 Snake. Oh. Snake, sakto. Saging. Taslom na yun. Okay. Lala daglingon. Slot. Slot? Oh, na. Na? Mayuhag ko di mikmik. Sige, sige. Letter M. Letter S. Letter M. Sulop. Ha? Oh, bisaya ka ng sulog. Bisaya ka na sulok. Baboy sulok. Alas. Oh, 1. Sigayon. Bali English. English ang English ilan. Manila. Kanuman. Sige, lahi na pod. Sige, magat na. Malingaw kita. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter H. H. Hayop kahit sa Hippopotamus. Oh. Oy, bili ako timer. H. Wala akong ruling. Libra. Wala hibra. Ha? Ibaw na. Isa. Hog. Oh, hog. Hog. Ha? Hog. Sa hog. Hog. Hog ba? Hog. Lagi ni mo Dili siya kuan, dili siya animals. Kuan. Hog ba hog managod. Hag. OG. H-O-G. Nalmot. Pero dili man mao. Hog. Hag. Hag dapat. Horse manggod horse. Oh, yeah, sakto, horse. horse. Written. Letter H.
Sana day sa Red horse, isa. Oh, nga naman Dili, yung is man na. Kasi kayo siya lang dito na. Sige. Kuha na sad. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter D. Duck. Duck ka. Dog. Ako. Sige. Kamu na. Donkey. Okay. D. 1. Dus. Dos. Sandus. Bulay. Manang. Mana. Mana. Manang dog? Mana. Mana. Ya. Manang eh? Mana po. Mana. Manang pa din duck. Ah. Usa pa ba diyan? Isa. Dua. Tulo. Opat. Dala, tabangan na. Sige. Oh. Ansa? Verde ha. Gamay kayo kuha katintin. Limpyo kayong Isa. nauntin. Dua. Tulo. Opat. Lima. Katintin may lang. Mana? Wala na. Oh dear. Malay dear. Sige. Sa'yo naman duck o dog. Di dali ra. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter K. Kambing. Ay. Kalabaw. Kalabaw. Kangaroo. Ay. Cow. Si Manang. Kabayo. Ha? Kabayo. Kasi Tagalog ka ba? Kabayo raman gapon. Kabayo gapon. Kat. Letter C. Ah. Sige. Kau na wala galit mo gano. Concentrate basta diri mo maglangkad sa tubangan. Ay paminawa tubangan. Sige. Ay, shuffle na pod. Shuffle kay. Oh, kasi ganang muna naman. Ganun si Manang nasa luyo. Oh, ganang muna. Ato na pod ang kinaulihan na po'y muna. Sige, kinalian. Katong sunod sa kinaulihan na po'y sunod. Si Kuya Ruli na sad. Ito slow mo ya. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter E. Inga, eagle. Eagle. Ay! Okay, letter E. Ilipat. Sige. Ah, ito slow down. Ah, E. Penguin. eggplant. Oy, wala. Di man na egg. Sige. Nalandaan kay wa may. Siyempre, dagham yung Tagalog lang, malibong na. Para sa ibon ay il. Ay man ang il. Il, oy, sakto. I-E-L. Ha? Il ba Sus, katong? nagama, lizard po Ah, yun. sa one. Upod. Ayun Sige, sa. kasi may una. Sige. Tintin. Osdan na miyan yan. Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter L. Anak noon ba? Lion. Langgam. Sunod. Yun siguro no. Ayun, langgam. Langgam mo lupan mo langgam. Sayang na. Langgam. Lamok. Namo day kuan nga. El. Langaw. Sakto. Lampinig. Oh. Dili ay. Dagan kayo, napay lizard, napay lion. Isa. Oh, lizard, lion. Dua Lizard. Sakto. Lizard. Sige. Ayan na. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter C. Na. Anak. Na. C. Quad. Ipe. Kat. C. Tos lumik. One. C. Snake. C. Kubra. Ayo pa snake dito ba? Sige. Cheetah. Ha? Cheetah. Cheetah. Sakto. Ikaw, sir. Cheetah. Okay. Tagiri. Kanggaro. Seaman. Catwoman. Ayo ba? Mandili. Catwoman. Cow. Walay. Ikaw din tatalo. Mabugo naman tapos naman ta. Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter T. T. Turtle.
Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter T. T. Timirin ninyo. T. 1, 4. 2. Atas lang. Turo. Ah. Turo. Di man Okay. ano. T. Tango. Wala. Ikaw, sir. Penguin. Tekwil. Dili. Usa di Asa spelling tikwil? kaya to. Sa tikwil. Katong ilang ka ba nga kwen? Wala. Wala, tikwi to. Tekwil ito no banog. Wala. Mana? Mana? Unsa? Question na Ilang po. kabok man? Okay, question na po. Hanon pa ni. Oh. Sige. Unsa pa may wala ha? Para panglahi ka. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter G. Ano ni sunod eh. G. Jing as in good. Di na mo ang tintin. Maulaw. Maulaw tintin. 1, 2. Okay, good. Sige. Padare. Magbigay ng hayop na letter G. G. Ghost. Sakto. Goose. Kaya ko ano. White timer. Okay na kayo. Grasshopper. Ay. Oh, grasshopper pwede. Grasshopper. Oh. Nasiglan. Tara yun. Isa. Duha. Sa'yo. Tulo. Ghost ba yan Upat. nga multo? 5. Oh. Ay. Kali ka dito tayo. Gig. Dili. Kasi lang. Pig. Pig. Layo ka ng pig. Goat. Mana? Wala ang goat. Gagamba. Pwede. Nagpasikan. Muna to, last na dos, dodo. Tingnan natin. Ano pa? Sige. Sige. Ah. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter F. F. Butterfly. Ikaw sa Frog. Patay. Sige. 2, 3, 4, 5. Pagduko na lang nun. Okay, F. Fish. Fox. Fish. Mana Mana? ang fish? Wala na. Sige. Sige. Makita na. Ano sa pamalit? Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter A. Apple. Hayop na A. 1, 2, 2. 3, 4, 5. Aswang. Dili naman. Oh, agila. Gila. Sige. Letter A na hayop. 1, 2, 3. Aninipot. Sera halok dira. Sige. Wala na. Hello card. Ang. Wala na? Una gid. Bayad. Una ako. Okay. Pag una na pud kay daghang answer una. Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter R. Rabbit. Bright ta gid ako. Rhinoceros. Oh. Ay sila. Anong kapaulay? Isa. Dua. Tulo. Upat. Lima. Sige. One. Rat. Two. Sakto. Okay. R. One. Bang Rex. Rex. Ha? Rex. T-Rex. Dili noy. Gini. R. Raccoon. Dragon. Raccoon. Na? Nang ko yung raccoon. Ay, Unsa man ang English rakon? na, no? Na. Unsa na rakon? Tanawa basta kay basta kay. I-search ka sa Google di ba nana? Raccoon. Ay labot. Sige. Alitra bisig balik-balik na unsa ba? Wala man ako manggiting Sige. no. Sige. Ang na. Ulot sa alitra. Oo no. Gi alphabet ato. Sige ra ako rang gilambol naman diri po yung mga letters. Kabalo na no gi alphabet. Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter N. N. Nangka naman to. Nangkamay mo na unan. N. N.
Ini, ipan, kuyawan. 1, 2, 3, 4, 5. Ini. Letter N. 1, 2, Nangki. 3. Kano sama na? Nang, In ng kumana. 1. Oh, Nana. ha? Nana. Wala ko ditag nga na. Say nana. oh, pwede sila ilang ayo. N. 1, 2, Atlas. 3. Atlas. Abuno. Abuno dito. Di ba? Ito belum lang ko dali. Wala ka. Unsa may literin, wa may nagatubag. Naglilitir nga. Letter N. Nananggal sa to kayo. Lisod po doon, letter N. Wala man. Dagan ang hayop litter in siguro eh. Walang takaw, ibalo. Manang tikog anay, lahi po, nanay. Naman ang isan. Dagang hayop litter in, posible kayo. Pareho itong nikil, ay sa itong kan. Lagi queen. Queen. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter V. Being a violin. V nga violet. Lagi ni, white timer. Okay ra. 1, 2, Oh. 3, 4. Awa na. Wala. Ano eh? Sige, Dako ang mag-ihapar mo kuwan. V. letter V. 1, 2, Volta. 3. Sige, letter V. 1, 2, 3, 4, 5. Ingat ka ulit. Sige. Ikaw. Bullfrog. Lili. Bina sin ball. Oh, dire ana. Oh, dahil ball dito. Sige. V. Vulture. Vulture langgam Ano, na. ano, Vulture man to ay vulture man. Kaya nang mga ulit tao gani. Mga nagtao. langgam na. Pagpila na ito kadagang kayo no. Vampire. Vampire, hayo ba itong vampira? Oh, B man na. B man. Sakto, ito vampira kay bigyan na ano, hayop bigyan ng vampira. Oo, vampira. Uy, klaro gano'n. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter I. Ay nga ano, tuldok. Inok. Wala. Matakaw na una basta Letter magsay. I. Oh. 1, 1, 2, 3, 4. Duko na sir, 5. Ay, letter I. Duko na lang. suda oy. Una, duko. Iro. Sayang mo na, sayang mo na. Dire, kuha kayo na una. Duko na lang ah. Ibird. Ibird. Wala. Ay, word. Atas lang. Baba rin, ay, word nga. Ay, man nga. Ivermectin. Dilion. Sampal mo na. Ibon. Ibon. Ibon, ano man. Ibon mo na. Igat. Pero Tagalog mo na. Oh, Tagalog kuan. Oo. Unsa man ang kuana? Igat Ah, daw. igat. Sala dito. Ay. Sa ispila ko sa di mo manulad sige. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter J. J is in jar. Jackpot. J. Isa. Dua. Tulo. Upat. Jaguar kadungog ko. Nilaban ako. Jaguar. Upat nanda to na. Isa. Tunay. Dua. Dua gani. Upat. Lima ay wala na. Mana Jaguar mana. Sige, letter J. Huna-huna diri kay o pag wala na count nila. Jaknok. Ha? Jakwan ng manok. Wala. Gama-gama mo na yung Ngayon na aron may timer Okay, ako. letter J. Jungkook. Duha. Na. Duha na lang. Artista ang Koreano. Kana. Jellyfish. Jurassic ko din. Yeah, malimot mami. Samutang. Di man kayo Juan, isige na itong makita. Di lisod. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter O. O. Octopus. Ah! Hayop ginay ko. Tapos,
O. Ini. Ya, isa. Dua. Tulo. Upat. Kada ko dalan sir. Okay, letter O. Oh. Sama. Dua. All. All. Ako ini. Owl, sakto. Ul. Dira. Counting. Isa. Dua. Au. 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 Ito kung bakit nga out. Ano matandaan ko dito? Ostrich. Ah, straight. Ulang. Dili. Oh, oh. Di ay. Nabiya gyud isa pero Oh, malimot di na. man mayo, di man sige na mo kay balagod. Okay, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter P. Pig. Oh, Pig. Pwede English? English, Tagalog, pwede. Oh, pig. Ha? Pig. Ah. Sak- Palaka. Ah. Penguin. Penguin. Ah, sakto na Bato. to. Bato. Oh. Wala. Ay, Sayang ganun kayo ako. gina. Putito. Dili. Hayop. Hayop. Pan. Kwan. Sa muna ni Pan. Paniki. Unta to. Dagan. Pan. Paniki. Oh, naabitaw. Sige. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter Q. Yo, Queen. Ay. Dati ko. Okay. Letter Q. Ikaw na sa libro ba? Isla. Kiwi. Dili. Ay, dito. Nana dito. Okay. 1, Letter Q. 2, 3, 4, 5. Hay, Q. Dili, kauntiran ka bilang anak. Isa, dua, tulo. Lagi. Pikyo. Siya ba pikyo? Di kayo maklaro. Dahil kayo mag-counting bilang kayo. 1, letter P. Q. Letter P. Letter Q. Ay, Q. Ah. Ay, Q din. Oh. Hindi naman. Jonggoy. Yung katang tunggoy nito. Okay. Ikaw. Quill. Ah, ito. Okay kung yun ang una. Malagi. Malagi na. Oh, Quill man ako nabutan noon. Quill di ito. oh. Hindi mo pagwato ba? Ah, kanina wala pa niya. Sige, magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter U. Yo. Murag Yo. umbrella. Bye! Yung umbrella, sigaw na unang alphabet. Sige, U. Yo. Unggoy. Ah, Oh, yan. Mura ta unggoy na. Ayan. Kinay. ingon 1. mo na. Yo kay para sa unggoy. Yo ba, yo? U. 1, 2. Uranus. Uranus, planeta man na. Malita man ka. Pero may pan ka na. Sorry. Isa. Yo. Dua. Tulo. Kan. Upat. Ano mo may kuwara cancer, Nick? Okay, yo. Isa. Unique. Ah, wala eh. Yan, naghalap na lang. Oh, unicorn. Oo. Pero yo. Kano nung nake, naliligi cancer basta ako yung makaon na. Sige, kamay na lang ning letra. Wala, gamay na lang ko no. Sige. Lasira na kulitanan. Okay. Magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter W. Bye. Kwaknit. Ah, kwaknit. Okay, Panikit, W. mas karon ng kwaknit no. Ay, bala tayo isa, duha, tulo, upat. Okay, W. Wheel. Ah. May 129. Wakwak. One. Kabayo sila, bisaya ka ng wakwak. Ikaw. Ah. Sakto, ginawa niya eh. Wolverine. Salida. Salida na tong animal ra to. Salida. Hot. Ah, Kanahuna. letter X. Ah. Letter X. Sunod. Letter X. Wala ay, dili X-Men. May timer ulit. Mau na, letter X. Ano pa yung letter X? Marag wala hayop letter X. Ayaw na lang, Nay. Oh. Ito lang na to i-appel. Pero wala yung X ha. Na naman, te. Naman na. Oh, Y. Sige, Y na lang, Y. Okay. Y. Letter Y. Why na? Ay, mau na, larga. Ah. Why? Why, wak ko bala. Why? Okay, letter Y. Diba? Oy, isa. Yakult! Ah, wala, oy. Letter Y.
Animal man na tayo, Mingge. Animal ka. Yate. Yate mata ko. Yate na. Yo. Yang stone mo ko na, yang Sardinas na. Sige. Ikaw, unay. One. Yawa. Sige. yak na mga yak. Yak. Yok. Yak. Yak, Wala. na yak. Na. Ang nasa alphabet yak. Mura na sektoro. Ah. Na. Yak. Yak, Y-A-K. Na, wala na. Wala na. Z, ako yun na. Letter Z. Ha, zebra. Sige. Girafe. Ha? Girafe. Dili. Z. Girafe. Girafe. Wala, Jilay. Wala, dili. Eh, di. Oh, manapos mo. Wala, dyan na. Z. Mata ka ni Una. Wala na ilan. na kay sir man. Wala. Wala. Wala pa rin mo. Wala man. Kata mo mo na para badal. Zoro. Ah, wala. Zoro nga. Ayaw pa rin Zoro. Zarwar. Ah, dili. Para gumanaman tanan. Ako manaso ako'y nakauna. Ang nanalo si... Shout out di ay. Wala niyan eh. Oh. Buguan ako. Shout out nang, shout out nang. Sige, galikay. Absent. Si absent kinadlok sa arena. Dili to. Daghan kita na ibawaan. Daghan to, may Tato. Yay! Shout out! Shout out ko kay Clint at kay Sinaro to na sa among foreman si Jubel nga nagsig absent. Shout out. Nakalikay sa arena. Sige ka. Shoutout dahil ko ni Lilibet Galang og ni John Brickster Magistad og shoutout dahil sa kong papa nga ni absent og ni Ilmar nga wa nadala. Nakalikay yapon. Ikaw, Shoutout nakalikay. dahil ko ni Len Dalimbang og ni Raquel Dalagan. Shoutout. Shout out ko ni Maymay Rivera og ni Romar Feliciano. Shout out. Shout out ko ni JB Sabiron og ni Ruay. Shout out. Og mauro to mga kabibo sa gustong magpa-shoutout first time nga mag-comment sa among bagong video nga i-upload mao ang among shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe and click notification bell para ma-update mo pag nanapon may bagong video nga i-upload. Og mauro to mga kabibo, daghang salamat. Always nato inumduman ng taong healthy. Bibo! Init, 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 init.